everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Busing. Busing. Kuan busing. Kumusta, GR? Ikaw, nakaila ka na ko? Mitutok siya na ko og hait kayong tinanawan. Unsay akong atraso ni mo? Nganong inyo kong giingon ini? Wa ko magsugo na yung mga animal nga kapuson ka. Nga pasakitan ka. Dili ba, Leon? Kuan busing. Anang Busing. Leon? O tropo, no? busing. Wa mo makaila ining tawhana. Busing. Inanak ko na eh. Nganong giingon man ninyo siya nini? Ayaw mo. Ha, ngano, ha? Busing. Mga tabagha mo. Ang akong gisulti nga imbitahon ninyo siya kay makikita ko. Busing. Busing. Tinutanay na pati. Busing. Barbari siya sa alambre. Ngayon gigapos niya. Busing. Dali! Busing. Dali! Igo. Karon nga natangtangan ka na sa imong mga kapos. Baus. Busing. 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 Ay! Agay! Pwah! Sakit yung kapapagig eh. Mitoyo kagupananaw. Imong kog. Kakusog ni mo kumo, GR. Sugat mo. Usa na kakumo na daw si Leon. Kining duha kung gusto ka, pagtagbaw sa imong kaugalingon, aron makabaos ka. Ala. Pasag din ninyo siya, nga mo dapat ninyo. Pero boss. Dili ko ganahan og kumbate yung way challenge. Das magmutulo. Sa? Magpatabang kanilang tulo. Mut to niyo. Be, Pijo, okay. Padukan. Sige, nasmag mo. Nasmag. Oh, bravo, JR. Pulos na mo sila napatumba. Pulos nagmama ang mga simod. Huwag ko magdahom nga. Ingon ka pa din ini kaabtik o kamayong mga mot. Boss. Pamawa mo! Boss. Sibat mo! Anong dili ita mo pangsikaran mga gago? Oo, dali mo. JR, may inanak. Papikpik ako sa imong abaga. Ipiit mo nga kung kamot ibabaw sa imong abaga. Ngano, JR? JR, ayaw pit-ay nga kung kamot. Nganong nainanak ko nimo? Ha? O nganong nainanak na ako? Kumpare na ko si Toro ngay mong amahan. Huwag pa siya magkahiskot nimo bahin ako. Ako si Colonel Martil, ang imong ninong o kumpare ni Toro. Ang akong kamot. Kung gusto kang mahibaw, unsa ang among pinagsamahan ni paring Toro nga imong amahan, sultihan ko ikaw sa tanan. Sa tanan gyud. Di ba ikaw ang protektor ni Patoro? Oh, kumpare mo ka mo, nganong mitukot ka man, nga may tabo og mamatay siya. Makapasabot ko nimo ni Ana. Gusto kong ipanimaos ang imong amahan si kumpare Toro. Hinungdan, nagipagpangita ko ikaw. Iko lang siyang mitutok na ko. Mura siya ka. Nagpaniit ko na tinuod ba nga kung gisulti niya o dili. JR,
kinsang mga pulisa ang responsable sa pagkamatay ni Papa Toro? Ha? Kinsa? Mangutan na kay kinsa? Ang Regional Director, si General Elpidio Dumageng. Kunsa? Og tungod sa nahibawan nga doon ako'y koneksyon ni Pare Toro nga imong yaman. Siya mo'y nangita og paagi nga mabalhin ko dito sa layo, sa probinsya. Pero wa kini makababag sa kong plano nga ipanimaos ang imong amahan ug akong kumpare nga si Toro. Kung unsa ang pagproteher nako sa imong amahan, palabuan pa nako. Mahimo kang buhong sa kwarta o bisan unsa nga gusto mong maangkon kung makig-abin ka nako. Gusto na kong ipanimaos ang kamatayon ni Papa Toro. Oo! Ipanimaos nato si Toro. Si Pare Toro! Tamis siyang manulti. Apan way unod ang iyang mga paong. Wa ko'y gituhuan sa tanan niyang gipanulti. Colonel Martil. Naana sa atong poder, Congressman, si JR nga anak ni Toro. O, naibaw ka ba? Kung unsa si Toro, si Pareng Toro? Gilabuan pa sa iyang anak. Kumpare, ha? Mo na yung magipatuon niya. Oh, Congressman. Gilabuan si Toro anang JR. Bisan ba sa pagkatraidor? Congressman. Wow, ug hangol sa sapi kining tawhana. Og niini lamang nato siya makontrolar. Sige. Suwayan na to siya. Subhan na to ang dugukan ng tawana. May ipapatay ko niya. Ang karibal ako sa politika niya itong naging eleksyon sa pagka-congressman. Panahong tago siya mahimo niya. God, magsulit na pagbalik ka, Colonel Martel. May lain kong tawag. I'm expecting sa tawag ni Bemelin. Oh, I miss you so much, Bemelin. May palangging-ging. I really miss you too, Dad. Naibaw ka bang excited kay ko makareceive sa imong tawag karon? Me too, Dad. Simply because I also have a surprise for you. Oh, really? Yes, Dad. Oh, and I'm sure mo ni makalipay na ko, di ba? Am I right, Bimelin? Yes, Dad. Yes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.